Maayong adlaw kanatong tanan. Andam ba ang tanan nga maminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios? So amen. So karon ato na pong patalinghugan ang pulong sa atong buhi nga Dios. So, andam natong i-set aside kung unsa man ang mga kaguol, ang mga kagubot na ato ang ginahambid karon ato sa nang i-set aside. Ato sa i-focus ang pagpaminaw nato sa pulong sa atong buhi nga Dios. So before that, ato sa pag-ampo, dalayon ka o buhi na mo nga Dios. Salamat o Dios nintak na sa haponon, Lord God, ikaw o Dios naghatag ka na mo kaligon, kaalam o kabalungan ni ka na mo. Salamat o Dios na sa tanang higayon ikaw kanunay hatag o kabiskay sa matag usa mo kapandawas. Father o God, salamat sa o Dios sa imong pulong karon nga amo ang pagatunan na kini o Dios dili kini makawang amo kini Father o God nga mabalo na mo bisan asa o karon o Dios nga andam na mo Father God i-ablihan ang matag usa na mo kakasing-kasing og naamuna ug andam na mo dawaton o Dios ang imong pulong Lord God. Salamat ninintah na sa kahapon Lord God nga ikaw o Dios nga anaa imong presensya nining dapita. Lord, amo kang gisaligan sa tanan Lord God. Ug ikaw o Dios magapamuhat Father o God nga imo akong gigamit Lord God nga tigpamaba sa imong pulong o Dios nga wala ako'y lain salig nga nganha sa uban kundi nganha lamang kanimo Father o God. Salamat o Dios nga sa tanang higayon kanimo lamang kami magasalig, magapasalamat ka o Dios. In mighty name of Jesus. Amen. So karon adto ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Andam na ba ang tanan? Okay, amen. So karon atong makita dinhi sa Proverbs chapter 5 verse 1 to 2. Okay, so diri nato makita sa Panultihon 4 verse 19. Okay, so our topic is all about focus on God and not the world. So we must focus on Jesus. Kun dili tam sa kalibutanon. So, lots of people nga mamahimo sila nga mo-focus sila sa kalibutanon kay nga naman they have a freedom to have that, freedom to go there, freedom bisan asa. Nga kailangan ilahang makuha kung unsay want sa ilang kinabuhi. But we as a Christian, unsay nato ganahan nato nga i-desire, ganahan nato mao ang pag-focus ngadto sa atong buhi nga Dios. Ganahan nato nga si Jesus anaa sa ato ang kinabuhi. Ganahan nato nga ato siya nga paglingkuran. So ingon ana as a Christian. So we must focus to Jesus. Nga kailangan dili ta mamahimo nga ma-focus ngadto sa pangkalibutanon. Nag-ingon siya diri. My son, pay attention to my wisdom, turn your ear to my words of insight. Thus, that you may maintain discretion and your lips may preserve knowledge. Kailangan ta nga mo pay attention ta. His wisdom. And turn your ears to my words of insight. So, nindot kaayo ang pulong sa atong buhi nga Dios nga sa diha nga kitang mga lagad ta, sa diha nga mo focus ta. Na ay nag-ingon siya diri nga that you may maintain discretion and your lips may preserve knowledge. Dili ta mamahimo nga bugo or unsa ta diha nga dili ta mahimo nga makasabot kay naman. We need to kanang maka-focus ta ngadto sa atong buhi nga Dios. Siya, my son, pay attention to my wisdom. Nag-ingon na atong buhi nga Dios nga my son, pay attention to my wisdom. So nindot kayo ang pulong sa atong buhi nga Dios no nga kailangan ta nga atong atensyonan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Ang ingon nga ang paglingkod nato ngadto sa atong buhi nga Dios. So ingon ana nga kailangan nato nga dili ta mahimo nga maka-focus ta sa pangkalibutan. Dili ta pwede nga atensyonan nato ang pangkalibutan kundi atensyonan nato ang atong buhi nga Dios nga maoy nagmugda nining kalibutan nga sa diha nga lunang pata sa kayo sa mga kasalanan didto pata sa worldly things. Ihatang gibangon, ihatang nga gi-save. So ingon ana, grabe kay ang gugma sa atong buhi nga Dios. So, unsaon man nato para mamahimo ta nga maka-focus ngadto sa atong buhi nga Dios. Lisod kaayo nga mga lagad kaya naman ingon sila daghang bawal.
So, but we naatay 4 steps nga ato nga pagahisgutan. 4 steps. Bible study. Una, Bible study. Kailangan nato tun-an ang ato nga pulong sa atong buhi nga Dios. So, nag-ingon siya diri kung sa diha nga magtuon ta ngadto sa atong buhi nga Dios. Nag-ingon siya diri nga sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Nga sa diha nga magtuon ta sa atong pulong sa atong buhi nga Dios. This is useful for us nga mahimo siya nga magbadlong, magtudlo sa matag usa nato ang kinabuhi. Nga sa diha nga atong atimanon, sa diha nga atong hatag importansya ang pulong sa atong buhi nga Dios, wala kini makaw naman. It's correct us. Magapadayon kining o magapadayon ta sa atong nga pagpanlakaw nga mahimo ta nga tinudloan nganuman naani nga pulong sa atong buhi nga Dios. So ingon ana atong hatag importansya permita nga magtuon at permita nato nga studihan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Second is prayer. Prayer is to communicate with God. Tagaan nato og ingon nga pakigrelasyon or pagpakig-communicate nga to sa atong buhi nga Dios. Kay nga naman ang pagampo daghan kaayo na nga mabuhat. Sa tungod kay naa ang ato nga buhi nga Dios. Dili man ingon nga mamahimo ta nga dili ingon nga wala nato makita pero ma-feel nato ang presensya. Kung sa diha nga mag-ampo ta, kung tinud-anay ta nga mag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios, aduna nga magahikap kanimo sa diha nga adunay mga katubagan. So niyo siya diri sa Philippians chapter 4 verse 6, do not be anxious about anything but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. Sa diha di ay nga mga lagad ta ngadto sa atong buhi nga Dios, unya mag-ampo ta, magpasalamat ta, ug dili ta mabalaka. We need to present our request to God. By prayer, naa ang atong buhi nga Dios magadungog sa atong mga pag-ampo. Third is preach to yourself. Kailangan nato tudluan atong kaugalingon nga mamahimo ta nga kanang tudluan nato kung unsay sayop or unsay sayop nga ato ang nabuhat. Nga para mahimo ta nga blessings or example sa ato nga isig ka tawo. Fourth, serve God with all your heart. Mahimo ta nga mo serve ngadto sa atong buhi nga Dios nga sa tibuok natong kasing-kasing og kinabuhi, sa tibuok nato nga kalag. In Deuteronomy chapter 10 verse 12 nag-ingon siya diri. Deuteronomy chapter 10 verse 12. Ingon siya diri, and now Israel, what does the Lord your God ask of you but to fear the Lord your God, to walk in obedience to Him, to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So, nindot kayo ang pulong sa atong buhi nga Dios nga sa diha nga mo ganahan ta nga makig-focus ta sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Mahimo nga mo-obey ta. Mahimo nga mo ato nga to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So sa diha nga magapangalagad ta ngadto sa atong buhi nga Dios. Ato nga i-serve. Servisyuhan nato atong buhi nga Dios sa tibuok natong kalag ug kasing-kasing. Kalag nato og kinabuhi. So ingon ana ang pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. So nindot kaayo nga kita nga mga anak sa atong buhi nga Dios, aduna tay pag ingon nga mo focus ta. Tungod kay dili ta ingon nga maingon ta nga sa atong buhi nga Dios, dili ingon nga kita moy kanang dili ta ingon nga mabalaka. So ingon ana ang atong buhi nga Dios. So diri sa ingon nga Hebrews chapter 12 verse 2. So mo conclusion ako. Hebrews chapter 12 verse 2, we must focus on Jesus, the source and goal of our faith. Kailangan ta mo-focus ta ngadto sa atong buhi nga Dios. The source and goal of our faith. So wala tay lain nga dampan, wala tay lain nga adtuan kundi lamang ang atong buhi nga Dios. That we need to fix our eyes to Jesus. Tungod kay siya man ang source sa tanan. Siya ang source kung unsay atong pangandoy. Siya ang source kung unsa man ang ato nga
panginabuhi. So, namo to siya 4 ka mga steps nga ato nga kailangan nga mo focus ta sa pagpangalagad ngadto sa tong buhi nga Dios and not the world. First is the Bible study, second is prayer, preach to yourself. Fourth is unsa man to siya? Serve God with all your heart. Mahimo ta nga mo serve ngadto sa atong buhi nga Dios sa tibok natong kasing-kasing ug hunahuna. So before that, let's pray. Dalaygon ta ka buhi na mo nga Dios. Salamat na takma sa kahaponon, Lord God, nga ikaw o Dios nagatag ka namo kaalam ug kahibalongan ni kanamo. Father God, salamat sa imong pulong o Dios sa kini o Dios sa mapanalangin. Kami o Dios, puno kami sa panalangin, Father o God. Ug dili kini makawa nga ni kanamo, Father o God. Salamat na takma sa kahaponon kining tanan amo kami saligan, gipasalamatan ka o Dios, dalaygon ka in mighty name of Jesus, Lord God. Isaligan ka sa tanan, Lord God, kining tanan para lamang kanimo o Dios, tungod kay ikaw lamang isaligan in mighty name of Jesus. Amen. God bless.